Hi, aniya na po na inyong Bisayang Kusinero. Adun na kita bagong putahe nga idalit para kaninyo. Pagluto tao karon og humbang Bisaya. Sa mga batanon diha o sa mga hilig og luto nga wala pa kay bawon sa pagluto ang humbang Bisaya, ako ipakita ninyo. So, ano atong mga recipe, atong mga ingredients. Ano itong bell pepper, sibuyas dahon, sibuyas bombay, og ahos, sili espada, black pepper powder, atong oyster sauce, ketchup, brown sugar, suka or white sugar, white vinegar, o nor liquid seasoning. Wala siya guys ang nor liquid seasoning. Medyo ni naghatag og palami sa mga niluto sa imong mga timplada, bisan unsa nga sudan, sama sa humba, adobo, mitsado, gisa, prito. Mga gini siya ang hatag palami. Naghatag ni siya murag appetizer ba nga mga palami, makapaganas yung gikaon. Makapaganas mga sudan nga imong gipangluto, makapalami, makapahumot. Ug siyempre ang atong pork adobo or pork nga giprito. Kini atong pork ato ning prito pinagi sa inanay nga pagkaluto sa dili kayo init nga mantika. Inanay ang iyang pagprito para humok siya, inig ka brown niya, humok siya, dili siya mukubol. Ano atong sekreto sa atong humbang Bisaya. O siyempre, ang atong Sprite. Sa mga kinaraan mga guys, sa mga humba yun, aduna gyud Sprite, dili gyud siya mawa. Mo siya naghatag og lasa, pamot sa imong humba. Okay? O karon ato nang sugdan. Kini guys, wala na tayo naghan pang arte-arte. Gidit sa tuglon ang sibuyas dahon. Tong ahos. Og bombay. Sibuyas bombay. Ato na ngidungan, wala tayo daghan-daghan pang arte. Diretso na. Ug ang atong sili espada. Ug ang atong sili, bell pepper. Wala dagang arte, diretso na naglunod. Maora ni siya. Maglangay-langay lang mo anang kuan, inyo pang itagsa-tagsa. Humba na siya, pareha na siya lamas. O karon ato na ilunod itong pork. Ato lang pagpadayon na paglunod. Okay, panatog lunod. Ato nang ihuwad atong mga ingredients. Ato nang isabaw atong Sprite. Okay. Tunod na to ang suka or white vinegar. Og ilunod na to ang atong soy sauce. Og ato na ilunod itong oyster sauce.
Ato na siyang pag-unubay para muagas yun. Okay, muna. Kung karon, atong ilunod itong brown sugar. Okay, nalunod ito ang brown sugar. Kung karon, ato na ilunod itong ketchup. Okay, managlunod itong ketchup. O karon, kaya manaman itong lunod itong ketchup, ato na siyang pasigaon atong stove. Okay, ato na siyang pasagdaan nga magsige og bukal hangtod siya muhumok, hangtod niya maokey na siya ug atong i-serve inig kalata. Okay, ato lang pasagdaan mga 15 minutes malata na siya kay humok na siya daan. Inaga sa atong pagluto sa inanay ang kainit sa mantika. Okay, just watch this video para makatunan ninyo unsa pagluto ang humba nga Bisaya, legend style. Okay, ato lang siyang takuban. Okay, ato na siyang ablihan. Tanaw na to, luto na ba? Oh, humukloy kayo atong humba nga Bisaya. Humukloy siya kayo, so ato na siyang ilunod atong lower liquid seasoning. Lower liquid seasoning original. Ato na siya nanamtay siya gisod sa tasa daan. Ato na siyang igabo. Ato na siyang ipa-level up ang iyang kalami. Di gud na siya pwedeng kalimtan. Lower liquid seasoning nagpalami sa imong humbang Bisaya. Ang uban man gud nay ginaingon nga pinasarap ng panahon. Ang uban, ang humba nga ilang niluto, ila nang poston ang kaldero, magkaot sila sa yuta, ilang ilubong ang ilang kaldero sod sa duha o ngadto sa 4 ka buwan. Iba mo kung sa purpose ana, ila nang gituyo para mas mo-level up, mas mulami ang ilang humba, mas mulami ang timpla silang humba, mao ilang ilubong og dugay. So mutuhop di gayud ang timpla sa ilang humba tungod silang pamaagi nga ilubong sa yuta sud sa dugay nga or taas ka panahon. Pero kita aduna naman tay nor liquid seasoning nga atong ginagamit nga nagpa-level up kalami sa atong humba nga Bisaya. So dili na ta kinahanglan maglubong-lubong pa sa yuta, dili na to ilubong nga atong kaldero, dili na to dugayon pa ug kaon, dili na ta magsayang og taas nga panahon tungod sa no liquid seasoning. Iya nang gipa-level up, iya nang gipatuhop ang kalami diha sa imong humba nga Bisaya. So buto naman dili ta magdaghan pag istorya. So ato na ning i-serve. Before din nato i-serve, ato na siyang takuban og mga 3 to 3 minutes. Okay? Okay, ablihan na to. Tuto na gyud atong umbang Bisaya. So ato na gyud i-serve, dili lagi ni kapugngan. Okay, piliin natin yung medyo makapal yung taba. Lagyan lang natin ng sili. Ito itong sili espada. Okay, ito ng tilawan.
Okay, ato na tilawan. Luto na gyud atong humba nga Bisaya, legend style. Pina-level up sa lagi sa nor liquid seasoning. Oh, ewo. Ito ating humba na Bisaya. Okay. So, tilawan. Ito ipakita ninyo kung unsa gyud siya kahumok or ka-juicy. Oh, di ba? Nabuwag siya dito. Okay? Di ba? Nahiwa-hiwa gyud siya lagi sa atong tinidor. So grabe siya kalata. Dili siya nga maglisod ka og kaon. Okay? Di ba? So ato na siyang tilawan. Mm. Mm. Grabe siya kalami. Nanuhot-suhot siyang sa unod sa baboy ang timpla o gibanan pa sa nor liquid seasoning. Grabe siya kalami. Nagkayungit-yungit na tag-inistorya dito tungkol sa kalami sa itong kumbang Bisaya pinaagi sa nor liquid seasoning. Mm. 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 Og daghang salamat. Kamong wala pa magkakaton sa pagpangluto. Hinaut nga ma-inspire mo, ganahan mo muluto pinagi sa atong video. Kung papakita na ko sa inyo ha nga mga recipe, nakita na nyo atong mga ingredients sa pagluto. Tanan nga akong nakatunan sa atong binisaya nga niluto. Ako ipakita sa inyo ha. Pinagi sa inyong pag-like o pag-share o sa pag-subscribe. Makita ninyo, dili na ko idaw ang akong mga recipe sa atong YouTube channel, Bisayang Kusinero. Salamat!